Naputol sa aksyon ang Game 1 sa NCAA Finals karong adlaw sa pinagsangka sa Mapua Cardinals ug sa San Beda Red Lions. Bidag sa mga fans kani players ug mga supporters aron magpaluyo sa ilang team. Pulos mi puylo ang duha ka team aron malabuan ug mapukan ang kontra. Sa halftime, labaw ug 5 puntos ang Cardinals batok sa Red Lions ug sa pagtapos sa game malampuson yon ang Mapua sa score 68-63. Nininga paglangkat nila sa Game 1 Finals at tangan sa musunod ng mga games ang diskarte usab sa duha ka teams sa tinguha nga malangkat ang kampyonato. 1-0 na ang standing pabor sa Mapua sa kolbahinam nga best of 3 finals sa season 99.